nga makatindog kini aron sa pagsagyaw sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios sa iyang pagkamaayo sa akong kinabuhi usab. Nga wala man ko ka testimonyo gaina. Pasalamat ko sa pangbuhi nga Dios. Kanunay gid siyang maayo nga igsoon. No, di kay pakanadto sa pagsugod diri atol karon maayo gid ang Ginoo. Wa siya nagpasagad o gali kung nakita ninyo nga igsoon. Pero na yun nagadagay na ang panalangin. Hindi ko patupad amon ha sa imo. Ay kung wala nagdagay ang panalangin, hindi ka makaari ng simbahan ba? Hindi ka makatikang diri panulong ng simbahan. Pagtikang pa lang nang imo na agikan sa iyong balay, panalangin na may igsoon. No? Makamata ka pagkabuntag, panalangin na. Kana makailis kang hindot, panalangin na. Makaligo pa ka, makasinimot pa ka. Daghang panalangin, kung ihapon mo sa kaadlaw sa mga lindot, kung maayo nga mga butang naghatag ang Ginoo, dili na mo maihapa. Usa ka bahin nga panalangin sa Ginoo sa matag pitik kana dapon nimo na katayan daw. Papailabot sa imong silina, sa imong pagkaon, sa hangin, sa tubig, pintaha. Pero sa pagbibinta ka may problema, kawalan doon, asamok sa pamilya, mo na usahay ato, usahay sa ato katong ulo. Wala. Kanunay yun, huna-hunaon. Anak, bitang pulong sa Ginoo sa Bible na kanunay huna-hunaan ninyo ang mga butang langit nun. Kana butang ang langit nun, mo na siya ang mga pabor nga dili mahatag sa tao. Ang kalinaw, imong kanunay huna-hunaon. Ang maayo, imong kanunay huna-hunaon. Ang pagkahigugmaon, ang pagkamapainomsot, inomsaton, kanunay imo lang huna-hunaon. Kaya kung musapaw na sa imong kinaiya may igsoon, makadaig ka na pinag-anay sa pangbuhi ng Diyos. Amen. Ako nagpasalamat ko sa Ginoo dahil ko na po yung ginagaan ko sa Ginoo. Tindahan sa Alabin. Sa mga friend ako sa Facebook. Okay, bakit lang tagamay? Okay lang. Gitagaan ko sa Ginoo tindahan o dili ako gasto may igsoon. Isa man na gasto, pastor? Ang Diyos. Wala ibang gamiton may igsoon. Gani si Elijah, sa dihang ang ginahanglan siya may igsoon o pagkaon, igamit niya uwak. O niya, daghang gamiton ng Diyos. Nato hindi kayo may igsoon nga ipakitaan ng Kristo. Pero wala, may kwarta ko na yun. Dili ka abot o akong kwarta nga ako agyon ni sarili. Dili ka abot o 1,000. O niya, ipakitaan ko ang Kristo nga diha sa sentro sa Alabel, karon sa ko pangita, ikwento ko diha sa munisipyo, wala akong pagka night market na gusto na mo mag-display, wala akong yun. Kapalista na ko dito, kalumi ang linya, pinakaulahin ko, wala gyapon ko natawag na iso. O, sige pangita, Lord, di mo kabubuton, magandin, sige ko pangiyo sa Ginoo. O so, magigiyahan ako sa kong pinsan, wala gihapon. Antod nga, ako na lang yun ang lingkamot, uban ng Ginoo, nakaalto ko sa eskwelahan na iso, na ay dunay sa kabakante. Moto dito. Pag abot ako dito, nindot ang pisto. Namuntahan ako sa pikas tindahan, naabay, nagagkila diri, naingon din siya 5,000. Uy, 5,000? Siyempre ako, sa kuwan, 5,000. Nagsagalan sa ako mga diri, 3,000, 2,000 lang ang pisto. Karon may isoon, pag abot ako dito, yan tuloy ko sa tag-iya, pamuntahan ako, ma'am, pwede ba magagkila diri, pila man limang moto nagsuryaan ni online kay yaman tong mama ang istorya sa kuha tapos yung anak mo dahil nag-iya atong tindahan suryahanin ang igsoon 5,000 ang renta sa tindahan o naingon siya nga 5,000 na siya tungod kay libre ang stand nimo, libre yung blower, libre ang lamisa, libre ang mga bangko ano mo niduta ko pero dili libre ang kuryente ha o tubig. Kaya so, akong gigagat, no? Tapos, nananghid ko sa dunay salapi. Ang Diyos man, no? Ay ipadala ang Ginoo mo. Ito, nananghid ko nga, gamito sa ako yung salapi, 5,000 akong bidaw, may suon, walay baluha. Kuba na ito, may suon, among giayo-dayo, di ba lang kaadlaw sa pinakaadlaw ito, mga nasa 4 kaadlaw o 5 kaadlaw na mo giandam na ito ng tindahan. O nagsugod ni atong Baptist, no? Nasa bayaanan, sila pastor, hindi kami pastor. Kung nagsugod na yung igsoon, o salamat sa Ginoo nga, naadili pabor ang Ginoo sa mga katauhan, ano may nagahangyo. O ang akong ibaligyan na nito is butsi,
o aras kaldo, asyang lamia may so. Ato mo dito. Nag-promote na. Salamat sa Ginoo, hinatag na sa Dios. Kanang imong mga panalangin trabaho may so, hinatag na sa Dios. Ito sabot ko sa akong ginahan. Dili pwede nga dili nato tigwaan og fights no ato mga halin. Dili pwede nga apritan sa Sabado o Domingo pay. Naman tay pagkasabalista. Pag Wednesday matag Sabado, usipat ang Domingo. Ang policy dito. Kung sirado ni gahapon o sirado po ni karon. Mabalik ni o mga laon ni perminti may isuon, no? Hala o tayo kaskaldo mas si mama o si bibi sa bukchi nila o nakain ka. Testimony lang ako gamay, nagkapital ko og 235. So, ayun, panabi pa si mga ayun sila. Ayun, ito pang ayaw kay pero naman, kapital, wala pa kami sa kapital. 235 episode, naka-income ko og 800 kapit. Salamat sa Ginoo mga anak. Maka-college ko no, maka-anti ko permiti din no. Sa tigaan kita motor no sa atong nagsaan sa para anak sa Ginoo, every Wednesday kung tigaan ko sa Ginoo motor, saranan din akong tindahan, anti ko din episode, mapil sa inyong prayer meeting. Hindi na ako ipanandig ko sa Ginoo. Pakayo sa Ginoo na kana malipayon akong masing-kasing malipayon kanunay sa mga luwaton sa Ginoo. Kaya ato may sulod bisag naa kay luwaton sa Ginoo, kaya sa Ginoo. Naay mga pagsulay sa mga kinabuhi, no? Na kanang naay nahitabo ka broken hearted. Mga ipatanaw na naay nahitabo sa broken hearted. Labi kayo dili simba. Labi kayo dili alagan. Kay sakit kayo ang lukhan. Kasi yung pastor nga sakit ang lukhan ko. Diba? Kanang imong gibati kay ana may sulod. Dili ka confident mo basa sa Bible. Bisa lang kaagad yung break up. Wala, grabe oy. Wala yun. Ako lang siguro no. Nakatina o broken hearted. Dili ka ganahan na isuon tagal og tawo 40 dias, 40 dias may isuon. Wala kay Facebook, i-off na ko ang cellphone, wala gyud makatawag, wala Facebook, wala YouTube, wala social media, 40 dias. Ako yung isa sa Ginoo. Pero pinakahilap, sa sarang Bible may isuon, dili ko, dili masog sa mga sinasi. Murag subo mo sa tibok tao sa kalibutan. Labaw na itong nagpasakit sa tuwa. Ano pa, pero wala ko yung kasing-kasing nga malimalus. Wala dito. Okay kasing-kasing mahanggin o kalagot. Pero naroon na ako kanang kasuko yun nga dili dapat buhaton. Dili dapat nasa mga kasing-kasing. Pero nahitabo ba? Normal din siya sa usa ka tawo nga kana din sa kalibutan nga naagay mga nga na kasi masakitan ka, mahila ka, tungkol sa mga pakitabo ng sa palibot, sa iyong sitwasyon. O sa itong mahigayon may so, ginatawag ko ni Pastor G, ministry na rin. Wala na di ko dito kay Pastor, ako tubag lang, sige Pastor. Pero ang paminaw din nga, abot kong nabati ang Pastor Joe na, bilis ako mag-ministry, bilis ako ma-appeal sa pagsimpang, anak. Pero, akong una-una ako matay is, wala ko pila ipadungan, ang Ginoo gihapon. Bisan pag masakitan ko, malipayon ko, Ginoo gihapon ako padungan tanan. Mabuhi ka ako mamatay, Ginoo gihapon ako padungan tanan. Oto si Pastor po, si Pastor Joe, gitawag sa kuaon, diri ko sa inyo kay isuon. Sakit pa ang dugan ako. Nasusubo ko dili ko bali ni Pastor dito. Ato na tayo. Sakit ang dugan. Bumisi na lang ko kay isuon. Oh, salamat gyud sa tumatay. Tungod kay hangtod karon nakasurvive na ako. Wala na ako suko may suod og kalagot. Ato matay, wala akong kabalo may suod nga ipakita dai ko sa akong amigo nga datuon. Yun na to datuon no, nagstato pa ng Ginoo. Datuon o gustihan o sponsor sa mga bata dili nga dapat. O wala ko lain sa wala trabaho may suod ba. Boto man tayo. Nakita ko sa social media, natok sa TikTok, nalinda-linda ko dito. Nagkata ko mga Christian worship dito may suod. O gigamit ako sa katoliko nga tao, babae. 53 ang 50 plus ang iyang edad, wala siya sa kaanak. O may suod, ganahan sa maminaw yun sa Christian worship, ganahan sa maminaw sa worship song may suod. Boto nga. Itabangan ko rin sa pagkapital sa anak ng tindahan. So, salamat sa Ginoo nga
na ay gigamit ang Ginoo ng mga tao nga imposible nga tabangan mo ko ano bitaw kaya ka ba ganun there's never na ko tabangan di ay nasabtan ako ang Ginoo nagapanglihok sa ilang kasing Hesus og ang panalangin sa Dios dili lang kay sa lapit ha kay ng lubi sa lapit yun sa Ginoo lang wala hira na Hesus kanang kalinaw yun sa imong una-una kalinaw sa iyong panikalay na kay kalinaw sa imong kasing bisag kasi makainag walang-wala pero nakaikalipay labi na sa pagsimba pag-adto dili sa simbahan pagbuhat sa buhatong sa Ginoo. Ana may suot ang tinuod ng panalangin kanang presensya lamang din sa pagbuhi ng Dios. Sa higayon nga gihupay sa Ginoo ang akong kasuko kapungod kayugod may suot bisa nagasimba ko dili na tayo di nyo mahalata man dili nyo siguro mahalata pa ninyo may suot dili ko gusto kada bitaw na ako'y pagbati nga ingana bisag ingana ang sulod ako sige ako gyapon gikama diha sa presensya sa Ginoo nga Lord tabami ko Ginoo wani Ginoo dili niya maayo o salamat sa Ginoo kay Ginoo sa Ginoo hallelujah Lord pakya ang anang sa Ginoo pakya ang pagbati nga Lord kaya ang tinuod yun nga pagbati kaya bumati ka sa Ginoo sa iyang presensya. Pakaingon ko sa mga pagalingon na isoon nga Lord, naka-experience na ito ko mental hospital. Naka-experience na ko broken hearted. Naka-experience na ko demon possess. Naka-experience ko Holy Spirit. Na ako yung matestimonyo ala may isoon. Dalan ko experience sa Ginoo sa buang nga. Iya na kong ipasabot sa buang. Nga inganig yun ang kinabuhi. Labaw sa tanan. Hindi nakalagad ka sa Ginoo. Ayaw yung give up. Isang unsa kabutan sa imong kasing-kasing, hula-hula, unsa kabutan ang imong mga experience sa kinabuhi. Bisan ka rin maigsuon na kay maning paginaw ni mo nga nasubok ka sa imong isip kataw, partner, sa imong pamilya, sa asa na mga katawhan. Ipagayo sa Ginoo nga mahupayan ang atong kasing-kasing. Kaya diya sa kasuko dato usahay na ay mga panalangin na para ang nato dili maato tungod kay nakapugong kana nga kinaiyan ng Hesus. Wala nga dili na ko makapot ato na tayo ng presensya sa Ginoo tungod kay ang kasuko ang katungod mao nag-ali diha sa presensya sa Ginoo. Hugaw na siya ng Hesus. Kung siya lapok na siya kumbaga na isalamin ba? Nga dito makita ang tikas tungod kay nailapok naka-ali. Na iabog na ay maayo nakaali din sa amin nga makita ang tanim ang bigas nga ang presensya sa pambuhi ng Diyos. Salamat sa Diyos no, sa iyang pagkamaayo. Dagan pa mag-testimonyo mga igsoon. Patuin ka lang nato itong mga igsoon. Dahil ito kay mama na si mama maka-income sa mga igsoon o secret. Ka-income sa mga igsoon o sobrang libo sa isa kaadlaw sa iyang pagpamilya. Wala man ni dato pero di pa kaon sa Ginoo. Amen? No? Ang Diyos kaya naghahatag o anak ko ay si pangutang para makapaayo na sa itong balay. Diba? Ang akong kasing-kasing anak ko papa may suon, no? Di ba ayaw kami ng aton kaya natulo akong balay. Una na lang daon sa tindahan. Anak ko pa. Unahon na ito ang makina. Unahon na ito ang tindahan para mag-generate ng income. Kung itong income, mautoy palit na ito ato sa atong balay. Okay, so nasaktan niya o karon tibok na mga pamilya suportado na iso. Salamat sa Diyos. Suportado ba ka kaisuon sa pag-improve sa atong sikataw? Amen. Ilipay niya kaisuon. Pastor ay tao matagutay sa nai dato ang pastor dili kaisuon. Dili pastor ha. Ako naghatag ko sa ang time sa doctoring. Si pastor ang atong pastor dili ako nagabak ata ta kaisuon. Pagi na intercede kita akong atong di ba? No, ang Diyos na ipaglikod ni Pastor. Kung higayon, mga murag mapanol si Pastor, mahayag si Pastor, maluyag si Pastor, na ay magsalot sa iya sa likod, kitang tanan na isuon niya. Amen? Ilang patupad, panalangin ka pa ayon sa Ginoo. Ay, patupad na, itong apo na Itawag sa salamat sa Ginoo sa mga dahil doon yung mga negosyo diri. O anak ko sa Ginoo, Lord, anong kiniman? Dapat Ginoo, ang akong iwali,
ang imo pagkamaayo kay kanang gitagaan ng tindahan ba pero lagi kainol ang imo gihatag sa kuha mga topic. Lahi kainol unsa na unsa may naa sa maong topic Ginoo. Mao na ipakaon ingon ang Dios dinhi sa kasing-kasing. Ang balang espiritu mao na ipakaon ako sa akong mga katawhan. Ugma. Kinahanglan panikamot gahapon tungod kay rest lagi concentrate ko diha sa Ginoo. Lord, mao din may pakaon Lord. Ano siya, paugin ako pagkakaon sa ako mga katawin. At sa tulong sa Ginoo, si Anda may solo minaw. Hallelujah. Santiago, Kapitulo 1, versikulo 20. Ako'y remote ka rin, no? Hallelujah. Wala lang din. First. Okay. Santiago 1, versikulo 20. Ang basa ko na ang kasuko sa tao, dili makatabang sa pagkabot sa matarong makatuyuan sa Diyos. Hindi dahil nilingit sa iyang kapitas. Sige, saya kasabot sa kuwagin pa. Ang kasuko sa tao, dili makatabang sa pagkabuod sa matarong nga katuyuan sa Diyos. Kung itoon sa English, because human anger does not produce the righteousness that God desires. James chapter 1, verse 20. Mag-apo na sa kulong sa Ginoo. Dalay ko ka Ginoong Diyos sa walay katapusan. Amahan na mga langit, Lord. Lord, amang ipaubos sa among kaugalingon diha kanina. Amahan, nagikan kayo o Diyos sa tanan na mapanalangin. Salamat o Diyos sa kaanlam o kahibalo ng ihatag ka mo. Salamat ang daan, Ginoo, sa mga revelasyon ng ihatag sa mata ko sa kanan mo. Ginoo, dili na mo kaya ang pagkinabuhi sa matagaan dilaw. Gawas, Ginoo, ang iyong presensya magauban ka na mo, Ginoo, ang makaya ang tanan. Kung ikaw ang Diyos nga magpasabot sa mata ko sa kanan mo, Lord, walay amo, imo ang tanan, Ginoong Diyos. Kung sa Lord ang magitugiyan, nga mo nagpasalamatan daan, ang pagkaon nga langit nun, yung ihatag. Dalayon ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. At kung mas punta yung sumunod, dahil siya ang kasuko sa tao, dili nakatabang sa pagkabuot sa matarong nga katuyuan sa Diyos. Basi maanak sa pagalingon pa, sige din, kasuko sa balay, no? Igop na po ani ba? May soon, katao ka walay pulong. Isa nga pulong sa Diyos. Ang basta ko sa kanato may soon, naadjing kasuko, isang bata, isang ganyang hayop na ay kasuko may soon. Pero ang ingon din, because human anger. Ikaw, human anger. Tawhanon kasuko. Ay so, ano niya ato ang topic karon? Human anger. Tawhanon kasuko. Kaya isoon, human, pagpasabot is earth. Wala pagpasabot sa human. Ang Latin word sa human, humus. Pagpasabot, lapok. Kunya, kining lapok, by so earth na siya. Ang pagpasabot sa human is earth or lapok. Amen? Ay so anger, meaning higping. Ano kita, buong or naro. Hugot o masakit. Okay? Meaning earth, hugot. Kasabot? Meaning earth, hugot or masakit. Basta naagay sa kalibutan, inborn nga ang tao na ajoy hugot, na ay masakit, na ay higping. Na ay kalisod sa kinabuhi. Wala ayon din tayo masakili ang Diyos. Binatang sa ginadaya niya, Ginoo, nalagay may kasakit. Tungkol kay, sa pangalan pa ng na tao, diri sa kalibutan, no? Nalagyoy, higpin, hugot, o masakit. Diri sa kalibutan may suot. Sa walang parakasala si Adan o si Eva, ang ilang kinabuhay-haruhay, hindi na sila kinahanglan magtanong, kung magtanong sila, di sila kapuyon, may suon.
Wala pa mga igsoon, wala sa lahi si Nina, ang sama ni Ini, kaya kaya si Nina, glorified man, magpasabot, himaya sa Diyos, ang itabon sa ilaha. Dili itong gibuhat pinaan sa tanong o sa balibo sa hayop. Kaya kanila, kaya ito nila agad ang iba, na wala pa sila kasala, himaya sa Diyos. Wala siya may igsoon. Ang kasuko sa tao, dili makatabang sa pagkampot sa mata ng mga katayuan sa Diyos. Kining kasuko dahil sa tao may igsoon. Usahay ba kayo tag dili normal matubangan sa Ginoo pero normal din siya may igsoon. Ato masabtan niya. Kung ato makita, anger meaning hiktin, hugot, masakit, human earth, ato mabalan ka may igsoon. Pero ang kining pulong may igsoon, kung may mga karakter sa Bible na nasuko usab. Abi lang nila sa Bible, kada mga alagad sa Ginoo di nasuko sila. Kaya abi mo Bible ay balakan kayo pero nasuko naasa rin kayo nga nasuko sila may igsoon. Dahil kayo nga para uta sa ilaha ang panalangin, wala nang abot sa ilaha tungod sa ilang nasuko. Atong isa-isahon ang mga karakter sa Bible nga para uta sa ilaha, nagikan sa Ginoo, wala rin nadawa tungod kay sa ilang kasuko. Ika-isa sila kasuko, grabe ang punishment. Hindi ko tupad, ikapila ka nasuko. Ay, so ang tanaw na to. There are characters in the Bible who got anger. No? Karang adlaw-adlaw kung suko, amot kung normal pa man na. Kami silingan dito, no? Amot, dito siguro. Dami silingan adlaw-adlaw suko. Na kapatid ko na kinalay ko muna. Isa mo ano muna para dili ka magkasakit. Kasi kaso ko naupaw na magaling. Dili sa kuya hindi ha dahil na tao. Kaya bitaw Oh, nagka-cancel na may suon. sige ka pagkasuko. Kaya ipagawas lagi para nindot ang pagbati. Dili na advisable na isuon ha. Advisable na sa mga tao nga wala ka handog sa Ginoo. Na ipagawas. Ipagawas na. Isuko yun. Dili na may isuon. Dili na Diyos na nga pagbati. Sa karakter sa Bible, nakawa. So, sige mo kasuko. Kanawa na ito ba? Okay, naminaw. Si Cain, tama. Apan wala niya dawata si Cain, diya sa Genesis chapter 4 verse 5. Apan wala niya dawata si Cain o ang iyang halal, busa nasuko si Cain o nagbukot. Wala lagi dawat sa Dios ba ang iyang halal. Di ang kita ko kay Cain, saya na nakita ko siya nasuko o nagbukot. Ang Ginoo miingon kang Cain. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko o nagbukot ka man. Sa inyo ang palagay may suon. Nga nagbukod man si Cain tungod kay wala gidawat ang iyang halal. Kano sa mo naghalal na wala gidawat sa Dios. Kano sa mo nagampo nga wala gitubag sa Ginoo. Maybe nagpahigayon may suon. Tanawa may suon ha. Ingon sa diri kung maayo pa ang imong gibuhat, no una na to si Cain. Kung maayo pa ang imong gibuhat, dawaton ko unta ang imong halal, apan kay dautan man ang sala nag-atang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot mutukod kanimo busa ginahanglan buntukod mo kini. Kini kasuko kay suon, mo siya ang nagharit kay Cain katong naghalad sila ni Abel. Kaya ang iyang kasing-kasing kanya ito, puno sa kasina. Nasa kasina, may so. Kung iyang pasawa ng Bible, kung isa-isawa na muna ito, taas na yung panahon. Katong nahigayon, may so, binisik Cain. Ibalong sa Ginoo, nganong wala na ako gidawat ang imong halal, tungod kay gina ang imong gibuhat, dili maayo. Sa dihang naay panahon nga dili maayo ang atong gibuhat may suot. Naay panahon nga abot kung ma-advisean ba ta or masubok balayon ta, naay panahon nga dali lang tamburian, naay panahon nga isuon nga kana bitaw dili ta kalawat. Si Cain may suon sa iyang gibuhat na siya'y na hindi kayo sa kinabuhi nga naghalal siya sa Ginoo pero dili pinaka the best.
Katong Exod, unang ang sa iyang gibuhat, si Cain, ni-create ang iyang kasuko tungod kay doon na siya'y gibuhat nga din maayo ang tubangan sa Ginoo. Unsa may Exod, naghalad siya o dili pinakadabes. Ano ang Ginoo gani? Kaaway niyo ba? Lingon ang Ginoo, ano sa may Exod? Sadata. Ano sa may Exod? Kung maayo pa ang imong gibuhat, kung pasabot ka sa gibuhat, dawaton ko ang imong halad, apan kay dautan man ang sala nagatang kalibo. Atong nagatang sa iyang igsoon, nahitabo kadto katong nagatang sa iyang igsoon, bago itong sala, o bago itong hinungdan, nganong nasuko siya. Eh wala nang gidawat ang iyang halad sa Ginoo. Gitagaan na sila panalangin sa Diyos, no? Gitagaan na sila og blessing, no? Ipatambok ang ilang mga ipatambok na igsoon ang iyang upa ni Abel, ya kay Cain ambok mabutunta ang iyang mga halaman, pero kay Cain kung ato basahon ang bulog sa Ginoo, kang Abel pinakadabes ang iyang gipili, kay Cain kay basta maghalad lang siya. Alam ito, maghalad o salapi, kay igsoon, apil na. Hindi ang nakasilaw na salapi. Pila ang pinakabago para sa Ginoo. Ay na palandaan, masukat na nato may sugon nga. Nahigog pa sa Ginoo, pinaka-the-best ang imong gihalad. Amen. Atong ihalad na itong buhay ng Diyos. Ikaduha, maigsoon. Si Cain maigsoon, ang iyahang panalangin unta, nga para sa iyaha, kung sa'y nakitabo, ipalaya siya sa panalangin sa tumuhin ng Diyos. Ato nang masahod. Sunod na igsoon, pwede niya mabasa sa Bible. Ano siya? Dili dawaton sa Diyos ang atong halad kung puna tayo kasilo sa atong igsoon. Matthew chapter 5 verse 23, Busa inigdalanan nimo sa imong halad ngadto sa halalan. Kunya dito mahilumduman mo, manasilo ka nimo ang imong isigatawo, biyai ang imong halad at tubangan sa halalan, o gantuan na yun ang imong isigatawo, o pakipuli una kaniya. Kunya balik sa halalan, o padayon na ang imong paghalad sa Diyos. Si Cain may igsoon, naghalad siya, kung siya'y di maayo ang sikasig. Sama ka na ito, ingon mga anak sa Ginoo. Kaya maghalad ka may igsoon, kung natay kasubo, kapungod, kayugot, di maayo mga pagbati, at kung ako sa ang tao, pakipuli sa sayahan, para kini mong ihalad, kayong humot, diha at tubangan sa Ginoo. Ikaduha may igsoon, si Moses. Numeros chapter 20 verse 113. Kini si Moses may igsoon, leader ni siya sa mga Israel. Niya ang iyang militira isa. Mukha pa ito may igsoon og 3 million. Kung pwede pa si Badil maka-quander sa laptop din. Atong kasama din ang numeros para mawala nila. Kung nasuko ni si Moses? No? Dahil ngayon na nasuko si Moses. Okay. Atong sa masama may igsoon. Numeros chapter 20 verse 113. Ay dili lang alagad pa sa Ginoo mga kasuhan na ta na ay higayon ang suko. O katong pagsuko ni Moses sa igsoon na ay mga panalangin unta ka para kaniya pero wala niya nadawat. Ana sa igsoon Numeros chapter 20 verse 1 hangtod sa 13 atong basahon. Kaya din. Okay. Sa unang bulan, miabot ang katawhan sa Israel sa kaningawan sa Zin, o nagkampo sila dito sa Cadiz. Namatay dito si Miriam o dito sa Kilubong. No? Next, niining higayon na, walay tubig dito alang sa katawhan. Ug tungod niini, naghiusa sila pato kang Moses o kang Aaron. No? Sa kuan pa ni, halimbawa lang, mabuhutan ng mga membro diri, kay Pastor Joe, kay Pastor James, ano ba? Natibatok sila, gusto sila makigaway. Ano sa verse 3, o ang katawhan at iglanes kay Moses, o gihingnan nila siya, maayo pa, nahiapil kami sa pagkamatay sa amoy, kay suunan at tubangan sa Ginoo. Nganong nidala mo man kami ngani sa kamingawan, aron ba lang mga matay kami dinhi, lakip ang imong ang among mga kahayupan. Verse 5, o nganong gikuha
Mumangkay sa Ehipto o gidala ni ining dapit nga nisulpuy-an o dili katamnag trigo o igira o paras o granada o dinhi wala pay gayoy tubig nga among mainom. Tanawa gipasanginan nila si Moises 20. Verse 6 unya miadto si Moises o si Aaron ngadto sa butahan sa tulda nga tagbuanan o mihapa sila o bitungha kanila ang himaya sa Ginoo. Giingnan sa Ginoo si Moises, kuhaa ang imong sungkod nga anaa sa atubangan sa sudlanan sa kasabutan o tiguman ninyo ni Aaron ang mga katawhan o mga tao. Sultihi ka ng bato nga anaa diha o kana muhatag og tubig alang sa mga tao. Diining pagiha, nahatagan ninyo painom ang mga tao o ang ilang hayupan. Kung gikuha ni Moises ang sungkod, sumala sa isugo kaniya sa Ginoo. Verse 10, o gitigom ni Moises o ni Aaron ang mga tao, katubangan, atubangan, sige, ato pasama din sa atubangan sa bato o biingon siya kanila, pamati ka mo mga masubilon. Dalawa, natin isulti si Moises. Hatagan ba kamo na akong tubig kaniining maong bato? Next, unya, giisa ni Moises ang iyang kamot o gibunalan niya sa makaduha ang bato o bibulog gikan sa bato ang daghang tubig o nanginom ang mga tao o ang ilang hayupan. Apan gibadlong sa Ginoo si Moises o si Aaron. Kaya wala man ako tuuhin ninyo. Hignan siya sa Ginoo si Lolo, pag-hignan sa Ginoo. Kaya wala man ako ninyo tuuhin, wala man ako tuuhin ninyo, aron malaaron ako sa mga tao sa Israel. Dili ka mo maoy mangulo sa mga tao ngadto sa yuta nga akong gihatag kanila. 13. Hindi mao ang mga tubig sa Meriba dinhi gipasol sa katawhan sa Israel ang Ginoo dinhi usab ipakita niya nga siya balaan. Asa dito dapitan na sa si Moises. Una nga iso, before niya gibulala na ingon siya, kamu mga masubilon, nanawa ninyo? Bitigom ni Moses, unya, di sa verse 10, balik din sa verse 10, pamati kamu mga masubilon, pero ang suko sa iya sa Ginoo, niingon lang, ingna ang bato, kung magawas na ng tubig. Tungkol sa kalagot, tungkol sa kasuko ni Moses, ang nahitabo kay suko, kita ang dibunalan ang bato, nibulog ginaw ng tubig, pero wala na istorya. Ang iyang isulti noon, masupilon. Dibunalan niya, natuman niya ang suko sa Ginoo, wala niya natuman. Tungkol sa iyahang kasuko, karon dunay giingon ang Ginoo. Apan gipadlong verse 12. Apan gipadlong sa Ginoo si Moises o si Aaron. Kay wala man ako tuuhin ninyo aron balaanon ako sa mga tao sa Israel. Dili kamo maoy mangulo sa mga tao ngadto sa yuta nga akong ihatag kanila. Sila utay ihapoy mangulo pero tungod kay sa iyang kasuko, isa ka higayon lang kasuko si Moises may sukod. Dili na sila mao mangulo, tigwaan sila otoridad sa Dios. Kasi sila mangulo dito sa yutang kanaan o promised land. So, tanaw, kaya isa lang kasuko si Moises. So kasi kayo, mo kita, ipakuntahan lang kung katapan, kami lang na nasuko, pasinari pa na lang sa ipuhan. Kami lang na nasuko, siya, no? sa isig na tao, pero timanin may suon, nga nakapasa man dito sa Bible, nga masuko ta, pero ayaw pa. Ang tawag ang may suon is divine anger. Next step. Sa atong kinabuhi, na ay gusto ipaabot ng tabi noon. Kaya matag sa nato na ay bala ang espiritu ba? No? Na ay bala ang espiritu. Kasi tungod sa atong darbo, tungod sa atong mga kinaiya, muna nga ang Diyos, magani ang Diyos, nagpasabot mo siya ka na ay divine anger. Ang imong pagkataray mo tutupad, na kabalo ka ng divine anger? No? O tayo patupad, kabalo ka ng divine anger? Kasi sige mo kasabos yung balay ha, niya, kabalo ka ba? Divine anger na ito, Lord. Wala ito ha. Ano ba isuon? The next day, kung kay Moises,
Dito ka sa atong PowerPoint. Okay, sa divine anger. Ano siya may suot? Divine anger o Moses. Naaday kasuko may suot ng divine. Balaan mas kasuko ba? Ano, tanawan niyo ha? Biasa to. Ato basahon na. Exodus chapter 11 verse 8. Exodus chapter 11 verse 8. Sabi niyo magbalik si kasuko, Lord. Dahil panahon na igsoon. Nga usahay siguro mali ang atong kasuko pero naapoy divine anger. Ana siya maigsoon. Di pa mabasa sa atong mga kaigsuonan. Diyan sa Exodus chapter 11 verse 8. Naana tayo sa PowerPoint day. Nasa PowerPoint. Ano siya, o kining tanan mong mga opisyal, ingon, ang ingon namin ay suod na to pero, panaon dito sa Egypt, o kining tanan mong mga opisyal, uduol ka na ko, o buyog ko sa akong katubangan na mag-ingon, pahawa din ini, kubad sa imong katauhan, kumani ini, mulakaw ako, unya, mulakaw ako, unya, masuk-alon ka ayo bibiya si Moses sa hari. Masuk-alon siya may suod. Ang tawag ana ang kasuko ni Moises is divine anger. Tungod kay ang mabukod sa Ginoo nga panghawaon ta sila sa Egypt, dili man buhaton sa panahon, dili buhaton sa king. Dili na niya ipahawa. Moto nga nawan na bigawas si Moises, bigawas sila nga si Moses dunay kasuko. Nasuko siya sa Egypt, nasuko siya sa hari. Tungod ingana pud ang Dios, nasuko siya limang pulo ko ka katalagman, dugo, no? Naay langaw, naay kamatay, naay anak ng soul ng mga panghitabo ng pulo complex dito sa Egypt. Ang tawag ato is divine anger. Mula sa atong katibigban, piling nga nato nahitabo bitaw sa atong nasod sa Pilipinas. I don't know kung nakay divine anger sa atong panggobyerno. I don't know kung nakay divine anger sa sa imong silingan nga kanang ito kinsa naka sinati sa inyo may soul kasuko nasuko pa sila tungod kay di siya matuman sa pulong sa Ginoo. That is divine anger. Murag nakuan ka ba murag dili mo gusto ang iyang gibuhat tungod kay nagpuyon ka sa kabubuton sa Ginoo. That is divine anger. Nakay kasuko siya ba? Pero dili sa kasuko, alaw si Moises, bisag ko sa basa pa igsoon, wala kay makita nga si igsoon, gusto ba ni Manus. Gitugyan pero niya sa Ginoo. Wala kita mga katauhan sa Dios na ausahay kay mga silingan, nga makaingon ka kung sa ito magagi. Kung ako ang Ginoo, ipatay na ako ni. Napatay nga na mga minaiya. That is divine anger. Pero dili na pwede maigsoon nga atong buhaton. Tungod kay dili man kita tagiya sa kinabuhi ang Dios man. Ikaw lang kamo iniako ingana, pero ang sa pagkatinood, naakay divine sa imong sulod. Ang balang espiritu ng Panginoon na dili mo gusto mong na may tao siya kinabuhi, pero yan buhat ng pagpapasala. Kung usahay mo, malain ka, na ay panahon nga, dili maayo ang imong gibati sa iyaha, tungod kay wala sa ituman sa pulong sa Ginoo. That is divine anger. Kung sige mo pakasama sa inyong mga apo, sa inyong mga anak na igsuon, tungod kay nagbuhat silang kautan, dili maayo ang ilang pamahagi. That is divine anger. Amen? Wala kang magawas mo. Abi ninyo nga ang inyong kasupok is ang inyong kasupok is sala preventing na siya gitawag ng divine anger. Kini na isuon is gihatag sa Dios sa matagos ka nato nga pwede ta masuko pero ayaw lang gyud pagpakasala. Nakasala si Moses kay nga naman gidumag-dumagan man niya ang sulti sa Ginoo, nigo lang Ginoo sulti ang bato. Sultihan ang taon ko karon kay niyo siya mga masubilon para sa tanan. Wala pa kayo anak, no? Pero sa inyong mga anak, Ulog ka, bata ka. Ang istorya natin mga ipaayo ba? wala siya may suon ang sala nga kasi. Asuko ang adunay sala. Usay matunglo na nimo ang imong anak, imong silingan, matunglo na nimo. Wala siya, nasuko ka, pero nakasala na nga tungod kay pataka ng sulti sa mga pulong. Dili unta ang ay sulti. Ingana may suon. Di mo na noon ang bata, dapat dili mo na lang sa istoryahan sa unta. Wala si Moses pa. No? Sa imong kasuko, hala. Oh,
Naman din yung mga anak no, pagbantay ka ng mga bunal kasi mga gunit ko dira pa isuon ug bunal na itulong ulang sang. Papiya sa amin ang wala ang espiritu before ta suko may isuon. Naman tay divine ka suko pero timalagi may isuon nga wala ang espiritu nagagiya ka nato. Muna ka ayaw dili ta magpareha sa kasuko ni Moses kaniadto. Nga musulti siya di maayo sa iyang anak, sa iyang mga katawhan, sama sa inyong mga anak, sa inyong partner. Kung kukuha ka rin siya bunal. Kung ingana natin kayo na ano yung silingan na natin, ano bitaw, budanay, no, buko diri, buko dito. Naitabo may suon, nag-broken family noon. Kaya wala man naminaw sa Holy Spirit, naminaw man sa iyang kasuko. Punto si Moses kanya ito na pressure. Mula sa ato, sa mga amahan nila, pressure, sila kamo ang leader sa pamilya. Paminawa rin ang bala ang espiritu. Kung salamat sa Diyos nga gihata sa Ginoo ang bala ang espiritu tungkol sa diyang panahon nga kamo ang masuko, mahimo mong panalangin. Ang inyong masuko na himong divine, dili kalibutanon. Kundi Diyos nun nga masuko. Amen? Pagtuon ka kay sumunod, Diyos nun nga masuko. Kay iyahan ka sa bala ang espiritu. Next, si James o si John. Tanawa na to ha? Si James o si John. Mga disipulo rin ni Jesus, siya, sa pagkasayon nila ni Eli, ang mga tinunan nga si Santiago o si Juan, miingon, Ginoo. Si James muna si Santiago ha? Ginoo, huwag ka ba musuko kami nga mag-ulan o kalayo gikan sa langit aron makasunog sila? Si Jesus minigi o gipadlong sila. Nasuko sila may sumunod naman kay niato sila dito madapit, wala ginawat si Jesus. Moto ang nasuko sa disipulo in taon, gusto nila ang Lord, atong iampo, gusto magsugok ni Lord. Kaya sila gabog. Gusto ka Lord magsugok ni o paulanan o kalayo para madapit, para makasunog na sila. Ang pagkabuutan ni Jesus sa nawa, si Jesus minigi o gipadlong sila. Naay panahon sa atong kinabuhi nga more imong partner ba no or sabay nas yung panimalay. Dili na sa buhaton. Kini ang atong buhaton. Na ay mga anak ko nga tungod kay nagpagiya sa balang espiritu. Dili mo kini ang atong buhaton. Naay panag-argue may suol sa inyong sulod o ang balang espiritu inyong gisulod ay suol wala kasama sa gibuhat ni Jesus. Milingi siya kadto sa inyong disipulo ug ilang gipadlong. Dikit na sila sa Ginoo may suon na. Si Moses nakistorya na sa Ginoo pero sa gihapon naagapon sila yung kasuko sa sulod nila. Wala nga dapat naagyoy bala ang espiritu na ay mubadlong na agoy muhatag o pasidaan. Wala kinsa tong pinakahig kay big man lang si Jesus no kita mubadlong. Ikaw ang head sa imong panimalay, ikaw ang head sa imong tindahan, ikaw ang head sa imong mga grupo, ikaw ang head may suon sa mga di kagibutang sa Dios. Muna imong badlongon kung unsa ang mali nga usahay nagpaulbo sa ila nga nasuko sila. Kung ikaw ay suon na imong representante sa balaang espiritu nga tunga ila. Dahil mga tao nga dili puno sa balaang espiritu. Magpasagad na sila og pagbati, no? Magpasagad pa isuon pagpagawas sa ilang pagpagawas pa isuon silang pagbati. Nga di na uyon sa kabuton sa Ginoo. Hangtod pataka na silang storya, pataka na silang bunan. Kung dito may suwal, instead na para ang tasto ang panalangin, nahimo nang nawala sa atong kinabuhi. Wala may pagsulay sa iyong kinabuhi karon, di ba may suwal? Ayaw padala, hatagin yung higilid karon ay ang Ginoo, patag segundo sa iyong kinabuhi. Next, si Jonah. Tanawa na ito na. Si Jonah atong itutob sa nako ay isda, tanawa yung masuko dito. Wala kalipay sa Jonas chapter 4 verse 1 to 4. Wala kalipay. Niini si Jonas o nasuko siya. Kini wala ka malipay, kasi nasuko. Next, busa, nangutanas sa Ginoo. Dili mag-iinan ko na ikaw sa wala pa ako mualhi nga maugayon kini ang iyong buhaton. Kay kini mo gid ay so nga higayon. Giingnan niya ang Ginoo ba Lord? Tanawa lagi. Instead nga sunugon nimo nang inibe, tanawa yung gibuhat. Wala na naman imong gisunog. Mao bitaw na tanawa ha. Mao man gani nga mitagiw o minayas unta ako ngadto sa Tarsis. Nahibalo ako nga ikaw Dios nga maluluyon, mapahilubon kanunay og andam sa pag-usab sa imong laraw.
Busa, ana sa diri. Busa, patya na lang ako. O Ginoo, kay mas maayo pa nga mamatay na lang ako. Ang Ginoo mitubag. Ano yung galing mo ni ikasuko? May suko na ako usahay na ay panahon nga, kanang taon, nakaigwintro sa kinabuhi. Nakay mga di maayo, mga igwintro ng mga katauhan. Ganun. Ano di pa may tapat yun, Lord? Lord, patya na lang na. Yung mga kuan, yung mga takasukihin, yung mga pinsan, mga parente, kaya may una sulod ba? Lord, mamatay na lang na sila, Lord. Kanya, tanaw niyo mo, balabungon na sila. Bisag nautan sila. Kanya, mura parehas sa kay Jonas ba? Bitaw? Nalantay, sige, sa niya o maayo. Di ba kung saan niya sila maayo, Lord eh? Ano, bitaw? Lord, patunta ko dito bilang Diyos, pero tanawa lagi mong gibuhat lagi. Pero kung manggod sa isip pagkakasilutanon, nasa po manggod ni si Jonas. Nasa po siya sa Ninive ba, na awa lagi si Lord. Bago nagsisi niya ang ino, awa lagi ba? Ipaandi pa ko niya mo lagi diri, napakong pa ko sa dako mga isda, 3 days. Nawa, ako, before siya napakong sa akong isda, nilayas ka niya siya, tungkol kay, dautan na ginakayo madapin. Mo to ipasagin ang Ginoo. Tanawa lagi mong gibuhat, wala din kita yun ang pagsunog sa ila. Pinagdunto ka, mga isuon, daghan kayo ng tao sa Ninive. Ang sudat ko ng Ninive, kung may tagsudat na isuon, wakabang ko daw, pinala ka tao sa kung may tagsudat, 200,000 katao na pina. Kung General Santos, nasa po si Jonah, diri sa General Santos, sa Libawa, kay mga sasala ay kantahan, niya nasa po siya sa tanawa lagi, Lord. Sa atong kinabuhi, usap, tanawa lagi, Lord. Ang magkini mga katauhan, kinuhamang di mo mga launtan na. Pero, kung mas mabasa niyo ang ulahi ng verse may suon, wala ka maluoy sa mga kabataan. Apil dito ang mga hayop. Tanawa ha? Ang mga kabataan nila di ay tanaw sa Ginoo. O ang mga hayop di tanaw sa Ginoo. Kung pabinaw niyo ang papas, ang silingan ng nimo nga amahan ang ikalagutan nimo, kung ang mga ato kita nga sila, na sila yung mga parenti na ay saligan pa. O niya, gusto sa Ginoo nga, mahimo kang permiglay, ganito kanila. Mahimo kang, kanang makaingon ba, Ginoo yun ang Ginoo siyang kinabuhi ko. Kasi kung saan mong daon, dili, ito niya, panusan. Kasi kung saan, ano, bitaw na imakasinaw sa ito, mga silingan, malampo ka na ka, mahimo ka rin ang buhutan, imanin ninyo, manahadin mo sila sa imong kinaiyan. Pabinaw ka nila, nga murag maghimo kang buhutan, iyan mo, kailangan yung kirawang perminte para mahimo kang dautan. Kung mauna may suon, panalangin na sa Diyos nga na kanimo. Kung tibangan na ito, nagpili si Jonah, mao po lang iyang kinaiya, sa tinuod lang, dili lang kaya ang Ninive ang ituduhan sa Ginoo nini. Ang ituduhan po na ani sa Ginoo kay si Jonah ang iyang kinaiya. Kung ako ang Diyos, Jonah anong inaanak ko niyong kinaiya? Wala ba ka naluoy sa mga kabataan o sa mga hayop? Masaya, ang totoo galing lang yung una-una ba? Ang gusto, ang kanagot ni Jonah, ang kasuko ni Jonah, ang iyahan, ipairan. Wala na siya mag-ingon na, Lord, kaluhi, wala na siya mag-ingon na. Ang gusto niya, sunugan na lang na ang Ninive. Patyang Ginoo, tanaw, magkadautan nila. Boto ba? Kung inyong pasahon, may isuon ng Jonah, kung pagbasa ito, magpulong sa Ginoo. Kung inyong pasahon, siya ito pag siya dito sa may dapit nga dito siya napahulay, tapos ipatubuhan sa Ginoo halaman. Kanya isilungan niya Rizon, ipadalaan sa Ginoo pagkaudto, kung init kaayo mahangin, namatay ang halaman, nasuko na po siya. Ana ang Ginoo sa iya. Nasuko ka, ana nga halaman nga, wala ka na ikaw naghago. How much more ka nang Ninive? Daghan ka yung mga tao, di na. Daghan ka yung mga isuon ng mga tao. Kunya kita nga mapistuhan ng usahay ang atong kaaway, duha, tulo, napasulod sa panimalay. Diba may isuon pa? Naagay nga na ang kinaiya,
itistingan na taan sa Diyos. Pag yan dito sa walang espiritu, kinikini, ang dapat ko din pagkawad silang ko. Lord, tungkol ka sa Ginoo, ayaw paglayo na. Ayaw yun, ayaw bigla, pakanta nyo ka sa walang espiritu. Nag-uban-uban ang Ginoo. Di mo siya sa Mateo chapter 28, last verse, di mo siya na, ako mag-uban ka ninyong hangtod sa katapusan. Nag-uban ang Ginoo, magpasagot, nasa kalunay, sa ato nasa kalunay, diha kanimo. Kung dinato sa tagdod, nga mas gitagat pa nato kung kasubok sa tao, kalain sa tao, kinaiya-iya, pwede mo siyang balungon. Pero kung ikaw na may yung lautan, o ngayon kung ka pasamutan ako sa iyo ha, kung mag-lautan ka, nalaot ka na, nalaot ka na. Mas maldita ko sa iyo ha, alam ikaw, kung magpinaldita ka, kinaiya din at Kristohanon din at Diyos nun nga kinaiya. Ang tinuwag ng Diyos nun, magpaubos, na ay pagpaubos. Kaya nga naman, kung magpaubos ka, kung masagot, ang pulong sa Ginoo ay mong ipataas. Ang Ginoo na mamuhat ka na, dili ikaw. Dili kita. Pastor Rick, alam ka daw na naging Pastor Rick, alakot ko yun. Kung masa'y mali, kasi yung pamilya, kung masa'y mali, madungay tao, mga ginikanan mo. Itong takil dati nga, badungag yun ang inyong mga anak, labi na sa inyong mga anak, badungag yun. That is divine, no? Makagunan, divine anger na siya. Pero mawala ang divine kung si Moises niingon na, masupilon, di ba? Gibunalan, imbis ang suno sa Ginoo nga, sunyaan. Wala siya nag-show. Kapag magbantay ka sa mando sa Holy Spirit na ito, ang Diyos maayos siya ano ngayon sa atong kinabuhi. Now, ato na kay David. Si David may suon, ano siya? Second Samuel chapter 6 verse 8. Nasako ko na si David. Bukan kayo si David. Nasako ko sa si David kay silutan man si Uza sa Ginoo. Busa atong dapita, ginanlag Perez Uza. Hangtod karon. Ingani mo binang may suon. Tanawa ko niya next day. Ang kasuko ni David, okay, next. Yan na. Okay, kung inyo naman ang may soul, that is an ark of covenant, no? Okay, hindi siya, hindi back sa tunga, ano siya ang ark of covenant. Ang nakita ko nga na may soul, instead na, hindi sila usa, kanang upat kapati, utak magdayong-dayong anak, hindi si David nga ilang leader, nga ilang king. Gibutang man nila dira, kay anak po ang Bible ay suon kanang kung inyo magbalin-balin gani mo dalagin sa mga pare. Asawon yun dili isa kay. Asawon yun. Karon ipasakay man ni David dira. Isa ka tira. Mga kalabaw, dili na ang mga pare nagsuko sa Ginoo. Sus kay nakatakil po naway natakil po man may sumabasa sa Bible ha. Natakil po man ang sa kalabaw. Natuwang ang Ark of Covenant karon dili si Usa o sa kapare. Gihikap man ang Ark of Covenant. Ingon sa pulong sa Ginoo, si bisan kinsa ang makahikap sa Ark of Covenant, mamatay. Monto, paghikap ni Usa kay gusto na ginapungan ang Ark of Covenant, paghikap niya, dito patay si Usa. Monto bigayon na subok si David. Asa sa nasubok? Sa Ginoo. Kaysa nga sa inyo nasubok sa Ginoo. Kaya na inamatay yan. Nagsuon, na hindi kayo, di man magbugay sa kalibutan ng tao. Ayaw, yun yung masuki ang Ginoo. Iya ang sa Ginoo para sa iya. Ang ato para sa ato. Si Usa namatay. Hihikap lang siya. Kaya ipungan niya. Pero nasubok si David. Nasuko usab si David kay silutan man si Usa sa Ginoo. Ang pagsilot, wala pa isa si Usa. Ang nahitabo lang, ang sayop lang yun. Kay bawal o tagulitan, pasagdal lang ba? Bawal, gigulitan man ang Ark of Covenant. Pero itubo ang gabo ni Ezra, kasuko ni David. Ang nahitabo, balik din sa David. Kasuko ni David, ang 3 months nga kadagaya dito ni Obed Idom na abo. Kaya naman, ini si David, pato ta sila sa syudad. Kunyari, nasa lagi ka sa Sanggani, yato sila sa Jinsan.
Wala sila nato sa Jinsan. Lang syudad ba? Wala sila nato sa syudad. Ang atong kubinan, tungkol kinamatay si Usa, di pa ato niya sa balay ni Obed. Ang nahitabo sa balay ni Obed ay sumunod sa ng panalanginan. Unsang klaseng panalangin ang gihatag sa Ginoo ang Obed? Divine favor. Sa dihang tanang hangyo nila. 3 months ha? Kung karon na nabutang ang Ark of Covenant na isuon, kunya nihangyo ka sa laing dapit ang negosyo ang anak. Dahil successful ang iyang panimalay. Proteksyonan, tanang hayop, tanang nasa libuntis dito, nalaghan siguro ang nabuntis dito. Napanalangin na iyang panimalay, tungkol kay Gikuan ba? Nasuko lagi si David. Kung gibutang niya sa balay ni Obed, kunya ipanalangin ang balay ni Obed. Kita, mag-enjoy sila ng 3 months ba? Nga panalangin ito sa syudad. Sa atong pasuko, ikaw nga mapistuhan mo sa Diyos. Ang Ark of Covenant, presensya na sa atong buhay ng Diyos, karon ni Higayon. Presensya sa atong buhay ng Diyos, that is the Holy Spirit. Tungkol sa atong pasuko, next one, wala na ang atong self-control. Pag wala sa self-control, nakasuriya ka maayo, mao nang iingon diha may suod sa 1 Thessalonians nga ayaw niya masubo ang balaang espiritu. Pag masubo ang balaang espiritu, ang panalangin dili maato. Sama sa gibuhat ni David, ang presensya sa Dios iyang gipadamplin. Nga uta enjoy na uta iyang sudat sa panalangin sa Ginoo. 3 months, dali mo na 3 months ikaw daw. Nagagad higayong nga panalangin imong pamilya. 3 months taas na kayo na. Ano-ano ka mo kang Jollibee. Paniod to, makablo. Kaya panihapon, mang-inasan. Inalang panalangin, tinood. Divine favor. Kung may kong divine favor may soul, tanang panalangin ato sa balay ni Obed. Karon, ini si Obed, naka-observe ba itong mga katauhan na ni David? Hari, David, mapatalangin naman ang balay ni Obed. O, ito, gikuha ni David, nakapatikod sa gikuha ni ang Ark of Covenant. Dito, malipayon silang gidala dito sa ilang syudad ng Soul. Pagpanayon sila sa pagpapabot sa Ginoo na agto dito sa syudad ni David. Pero sayang, kaya ang 3 months. Ito, dahil panahon na isuot sa atong kinabuhi. Gamay niya mong kasuko. Mga vlogger dito, sa yung testing-testingan ka ba? Testingan ka ng tapik-tapik o masuko o din ka. Kakabalo ba nga, testing ina sa Ginoo sa buwan. Ay panahon ng atong isa ka. Kapag pwede niyang sa buwan ba? Nangayon na doon, pwede niyang sa buwan. Tuesday. Sige siyang kasuko, o nakatong isa wala nasuko. Ang atong isa kabat, kadulog yung tao dito sa tao mo wala nasuko. So pangayo atong tao nga naginahanglan at pa. Pero datot na itong tawanan. Anak ba? Anak sitwasyon sa Diyos. Anak ang iyang gusto ipaabot. Nga matag adlaw abot ko na istorya mo maigsuon nga naandi ko na lugar pastora siya. Ingon din siya nga gusto ko pa nagsaon. Dinautan ko pa nagsaon. Hindi na maigsuon. Ayaw pag-apply anak ang kinaiyan nga magdinautan ko pa nagsaon. Dili. Wala'y panagsa sa Kristohanon. Tuloy-tuloy ang pagkabalaan sa Kristohanon. Tuloy-tuloy ang pagkamaayon sa Diyos sa iyong kinabuhi. Kunya, may ginautan lang ta kadali. Mura si David, baka tuloy-tuloy unta. Mahalag na mamatay. Binuta siya masuko. Panayon ang takatong sa syudad. Di ang panalangin ang pag-na-enjoy atong mga tao dito. Naabot mo kay Obed. Muna sa atong kinabuhi. Usay masuko ta sa Ginoo. Usay pasaminlan nato ang Ginoo. Usay nakakit ang hangyo sa Ginoo pero usay wala natubag. Tungod kay naapay plano ang Ginoo maayo. Pero naabot ang panahon nga suko ta. Mga igsoon, dili ang ana ang Dios. Ang ana ta pero dili ang ana ang Dios. Abi lang nato iyan lang tama na atong muna pero dili ka. Ingan na tama ang muna sa Dios. Panalangin ang presensya sa Dios. Panalangin ang pag-ari sa simbahan, no, ang buluhaton sa pag-alagad sa Ginoo. Panalangin may igsoon. Bisan mo adto ka sa laing dapit. Bisan sa iyong trabahuan, sa iyong pamilya, sa iyong mga anak, sa iyong tindahan, bisan asa na dapit. I-apply ang pulong sa Ginoo. Pagbasa mo sa pulong sa Ginoo, makadiskubre mo sama sa gibuhat ni David na umpa ang panalangin para sa tuwa na abot sa iya. Saya nga uy. Kaingon ka, saya nga uy. Kaya ato po tato.
Itag wala ko na digital, itag wala ko na dinali. Pero may suod, doon ay pabor, palayo di ako ng pabor sa Diyos. Kung paminaw niyo mo karon nga wala ka na panalanginan, di ba lagi, ang presensya sa Diyos mo ay tinuod nga panalangin. Padayon na ang pagsunod diha sa presensya sa Diyos. Padayon na ang pag-alsa sa Ark of Covenant ganto sa promise sa Ginoo. Ayaw itugod nga ibutang niyo sa uban, sila pastor lang ang balaan, di ba? Ang brother ang sister ang balaan sa simbahan. Pagpagstay lang ko, pamuglaw lang ko, pili ka na may soul. Ayaw sa lingkwa ang presensya sa Diyos. Tungkol kaya, binuod ka panalangin, dili pinaagi sa imong kusog, dili pinaagi sa imong edukasyon, dili pinaagi sa imong kaalam o kahibalo. Pinaagi lang yun sa presensya sa Diyos. Sa panahon, dili may soul, sa Ark of Covenant, sama kini sa presensya sa pangbuhi ng Diyos karon. Ayaw itugod nga mawala ang presensya sa pangbuhi ng Diyos, kaya sa imong kinabuhi. Ayaw itugod. Tungod lang ay nanawala sa imong kinabuhi. Katong nawala siya sa atong kinabuhi. Katong nawala siya, atong naguba ang duha. Wala ka naguba ang duha na po sa Ginoo. Wala. Kaya bisag unsa na basa sa Bible kaniadto, katong wala pa ako na broken hearted may soul. Lami kay ang pulong sa Ginoo. Tanang broken hearted ko. Taon sa naman hindi naman, di wala na may pagpadaya. Wala na ba? Kanang, hindi na na-absorb sa mga kasing-kasing. Pero, mo to, ipastingan ako Kung cellphone, social media, ba, tentasyon ko na ba, no? Pastingan ako, naigsuon. Natawag si pastor, mo to, binigay yun, naigsuon. Nabalik ang Diyos, no? Ang presensya sa Diyos, natumatay. Ibalik sa Diyos ang panalangin. Wala yung pinaka-importante sa akong kinabuhi. Ang presensya lang yun sa pagbuhin ng Diyos. Before ko niliya dito may suon sa Luzon, sa San Miguel, Bulacan. Yan ako sa ilang last Sunday, yan ako sila. Wala yung pinaka-importante diri. No? Ang presensya sa pagbuhin ng Diyos. Pilit kita, kundi ang presensya sa pagbuhin ng Diyos. Wala nga, ayaw yung ipadakling ang presensya sa pagbuhin ng Diyos. Siya ang pinaka-importante sa imong kinabuhi. Maghimo kang panalangin sa uban. Bisan sa social media, ayaw padala sa inyong kasuko. Ayaw padala sa atong kasuko. Pili na siya kinaiya. Maghimot ang divine anger. Nung inaang Ginoo, Lord, saan ka pagbuha Ginoo? Hangyo ang Diyos. Pasaylo atong mga gikalagutan din. Pasaylo atong babalik ang presensya sa pangbuhi ng Diyos sa imong lugar. Babati niyo may sugot. Next day. Nga naman ta may sugot, daladala nila ang presensya sa pangbuhi ng Diyos. Kung yung makita ay Obed Edom, ala sa the Lord blessed him, his entire household, and everything he owned. Tanawa tanan niya iya. Mga plato, mga murutsan, tanawang bulay. Siguro wala mga dito ba? Ipanalangin ang good. Daghan kayo si pabor. Leading to overflowing divine favor. Prosperity. Kung may prosperity ka, dako. Flourishing. No? Na ay kaharuhay sa ilang pagtuyo. Protection. Na siya protection. Kung ba sila ay security, kung na ay security dito, mas ay siguro security dito. And the multiplication of his descendants. Nakakhan niya siya sulugoon. Ipanalangin sa Diyos. Tungod ka na sa presensya ng buhay ng Diyos. Itong Ark of Covenant na gidala lagi siyang balay. Kaya si David pero nagpadala silang pasuko. Kalain siguro sa Ginoo. Suppose siya, nasi kahadlok sa Ginoo, pero katamatay. May tabo may soul, pero kabalutan ay kabubuton ng Ginoo sa tanang pagkitabo. Ephesians chapter 4, verse 26, may soul. Kung masuko ka mo, bantayin na lilitaw mo makasala, kung ayaw paluntara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Kung pastor, kung gabi ka makasuko, gabi lang, ay paadaw. Ephesians chapter 4, verse 31, biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot, o kasuko. Ay, yun, sa masunta, palagin ka mahal na tambili. Iyon ang Diyos, biyahin ninyo ang tanang kayugot, kapungot, o kasuko. Ayaw na kamo pagsinikahay. Sinisika sa balay. O pag-inonsultuhay, no? Di kalimti ang bisan unsang taligot-got. Kanang taligot ko sa kasing-kasing ba? Kanang pagsinikahay sa balay ba?
ako may asawa, okay musikas ako. Musikas ako, sinakat siguro. Panultihon, chapter 29, verse 11. Ang buwang-buwang, dili makabugong sa iyang sige. Aban ang taong butan, mapailubon o makabugong ini. Diba? Nga ang word ay makabugong, that is self-control, that is the fruit of the Holy Spirit, according sa Galatians chapter 22, chapter 5, verse 22. Kita natin diya. So, Ecclesiastes chapter 7, verse 9. Ecclesiastes, ayaw patuyangi ang imong kasuko, binuang ang paghambing o kayo. Ay, sinusuko o nagsuko. Smile. Yung matapan, smile lang sa matapan, please lang. Kamay lang. Smile. Tulog may sa Ginoo, hindi na ako kami gusto. Smile. Sabi, mura bang, huwag pa pinag-smile, nasuko naman sa ko. Bisag nag-smile, nasuko. Hindi na akong just mo. Ang matatagal ang Diyos, ang lugar sa atong kinabuhi. Well, close your last. Ano rin ka po na itong last lesson? Pinapalid niya punta sa Santiago, kapitulo 1, verse 20. Ang kasuko sa tao di makatabang sa pagkabot sa magtarong makatayuan sa Diyos. Kung gusto ni nato ay suot nga makapot ang katayuan sa Ginoong sa tuwa, pugi ang iyong kagalingon, biyaya ang mga kasuko, kayugod, kapumot. Biyaya na. Kung kinsa yung kasukuan sa una, biyaya na. Kanang kasuko ha. Kung muduon itong tao, biyaan mo tatawanan kay kasuko ko. Dili, katong espiritu sa kasuko ka, espiritu mo guna. Espiritu sa kasuko, kayugod, espiritu na siya may suot. Katong tao, anak-anak, Ginoo, love your neighbor as love yourself. Ano ba, palayo ba? Dili. Tigubaon, anak Diyos, tigubaon yung sikataw, sama sa mong pagkalit. Maghatag ka sa Diyos o ano pa kasing-kasing pag-iyon kayo na sa verse ni Angeli, Romans chapter verse 1, na kanapit ang buhing halad. Buhing halad. Dito kasing-kasing, pure heart. Usahay kaya, papraktis ang ato pasubok sa panimalay nga. Nabot natin panalangin para sa Quran, wala na Ginoo. Ng mga batanon, pagtuon mo magsuon o yan divine anger bisan sa panimalay, divine anger so. Ang yung nga sa pagpalindog, ang iyon ang presensya sa tawid ng Diyos. Ato pamiton ang baguhan Ginoo, ato ipabago sa Diyos. Di bago na ka sa Diyos, ato pag ipabago sa Ginoo. Ang iyon na itong Ginoo, Lord. Pagkuha ako sa ikasing Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat Diyos.